Hi guys, wadong adlaw yung tanan. Maharbis na pud mi karon sa palidya. Salamat sa Ginoo kay izang gipabunga og daghan. Uy! Tumadahan ang kanding. Kisa man ang tagida ng kanding ay. Ay, anong kabuk? Salamat sa Ginoo kay grabe daghan nagbunga. Ang Ginoo din nagbuot dani nga izang pabungahan og daghan. Hala! Ang mga iro. Ano yung pud magigukod? Ay, basi na ikanding na rin mo na sa gul. Katuring duha sa una, basi na rin ni uli. Se! Hoy! Isa pitagitan nito. Buras sa bagus ha. Likarong mabitik na sa mga taong katasan. Ayaw ako gisalikway. Ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo. Ihatag kanako ang kalipay. Uy, arang makuha. Mamords kazo. Liwat sa nagkuha, mamords. Uy, dapod. Nagharang dagko. Makalipay mga din nga ni. Salamat Ginoo. Kay din pamuong daghan kaazo. Di man napay grabeng nga nagpahipi. Na. Nagtago si Zadari. Maman niyang giokban gahapon. Grabe sing maka. Kare kay makare. Bahala na nga ba, huwag mo balibad, pait. Pero di mong pait ng palisa. Lami man. Isa nakaplanggana. Ana ra, palabi. Ay, palabi eh. Magtuman ka bang namay dagko. Hala. Dapat yung mga iro, mag-apil-apil pagpangari. Nga nila ba ka maumong harvest? Huwag mga iro. Laghana. Balik ay, balik ka. Subiri mini maday ni. Bugat mo din ang magbalangkay. Aha. Pasi mo buyan. Nangaligid na. Tuwa na rin. Ara nang bitbitin. Redo ka buok na. Mag-isip na ta. Nagkamuni sa esag da. Isa dada ko. Ang Pedro. Enzo ng kandeng. Aduhan na rabi na kabuhi tingali na. Alaga jud. Laimpas ko sa mga katasan. Kaya basi ilang maihaw. Madelikado wag kinabuhi sa kanding. Hala, daghana kaazo. Lambira ba din palidya? Dahil siling demonyo da hinog na kaazo, lumoy na. Ano? Siling demonyo. Di ka mo silidan na tay? Sabo, matay ka sa yan. Ha? Makamatay na gan. Lami mo kuno siya? Yes. Why? Naligid na. Di ba lang dako ah? Kaya niya wag nga napay tambakon. Uy, kare kay busuk. Asa ba tayo handus ay? Handus. Kaya busuk na takpan mo ay. Hindi ko man takpan mo rin da. Di mo ako kagawa ni handus sa merkado. Ano ba? Ano ito? Dami yung property. Okay na, matabang pa na. Kuan maka-discourage sa mga abang beauty. Sama ka na to. Maligana na. Yan na! Where is that timbangan? Para po yung mga salapin kay putos pa na yung taon sa mga palidan ng bagmay dito. Do ipariha ay napidag ko, napigamay. Ang pala sa lagi. Kani pares ni dako. Anja pares sa gamay. Tidak dapat habog-habog na mapang. Oh, sakto ka ato lagi. Hindi mo papares ka na pag mako. Tidak ato para sa tukot nga. Nagulo. Tidak ka na pang gamay-gamay. Pagkarag isa. Isa lagi ni. Yan na nga. Lapas? Sigura na? Adara, gamera. Aw, di mako pares sa gamay. Ara ko para sa gamay.
Guys, ang mahurot ni tanan palit ni og bagtak sa manok. Ito ni mo, kami. Aw ka na, may sakto na. Kuan sa iban sa balas lagi, unay dako para sa gamay. Tagay ang pan hay. Tingnan kan mo. Ato may gawin man ko tagawid ang mama. Nagkakaroon siya. Eh, napon na pagkat do bugit. Kaya man, pamukno na naman yung ako. Napasa po. Siya umay na, terpot doon. Di usaha na sa hilo. Di man o tata. Di magumuhan jo may tingara. Di gapon. Parang si Gabriel to, mukha ko kumay. Di gazid. Di aram magtanga. Di ako ikuha ang dugang. Hindi ko digin siya. Gagamay ka at sumagkumbulay. Ha? Isa rin tulo. Tulo rin isa. Ha? Tulo. Ang kay magkuwan, magtanan. Hindi magtinga ka na mo, balibad, may tingara. Namay mo balibad, may tingara sa Hindi pa may tingara, kaya di mo may magdagti bangan manuroy. Kuwang. Wala to. Napungan. Sunod na sa kuya ako ng harvest. Sira po. Basta Sabado. Hindi natin mo da. Kahit sa nanay. Ito yung Magdagti sa nan. Napasa ka, Jo. Kuha na eh. Ano dito yung gamay? Hindi ka mo. Kung ang paglamay. Sus, mangyapon. Handa naman na. Agi na lago ka na ha? Ihatag sa imong uyab. Kalaki mo na. Kasi nagpay dyan. Ni madto na mi. Agi at makaso. Bulat ka, Jo. Diba sa Aisa? Manoro na pa rin palidya. Ug mahalin na yung pahit ko og bagtak sa manok ni ha. Ang magta sa manok. Tabog palidya. Di mo na yung pahit niya. Pahit sa palidya. Oh, palidya mo diha, palidya. Oh, ora da ulit ako pa ni Sisa. Pamilya daglami na may apat ka buksod. Ako na apat. Salamat din sa kli. Nagkabuaw. At lamas bahay akong paritog ka. Sidra! Na sidra rin. Oo na. Karo kang sidra ha kami ka maminaw. Bigas ng siya, no? Hayor! Mupait na kagpalit, Hayor! Sabi sila may abunda ka sa haging, Hala, kagubot ni! Kagubot mong gud ni! Gubot mo niya. Lamay mo gud mahinog! Hoy nang, napa pa kay kamuti unong dito nang. Nagilig pa. Ha? Hala mo kub ko nang. Hanggang hapon. Mang bayaran na ang ginabkob. Ang araw pa ulo mo. Hapon adto taraan. Pila ni, isa kagatos ni. Nagbalik sa aming mayor og padayanda. Pahit pumirari kamuti. Wala na kayo ni Injo. Sakto na. Wala injo nga. Pila may pag-amob ko ba na? Pila na, 100. Baka labang-libang mata niya. Sumbak ko. Sumbak ka? Kaso kang padaron ka sunod ko. Kasi man yung junig ingon ang Huwag man sa naman ang sako. Di mo bulat din? bilin sa lagi ko nun eh. Pilin sa kanang datag palidya, magkabagod ta. O tapos nung sa manuro ni. Asa na kapod mo dani katunong ron. Mahalin lagi na ay, anas ka nang may kabajanan. Gabunuhan, wala nang gisprihan. Gamo nang iputos. Naman ay tagturo ra. Kariyahit, kalamat salim. Unsa na hapita? Palit sa aming palidya yabe. Ako ni taong na mo. Lami na pare sa palidya. Ayo. Nana. Ayo. Timigila. Timigila. Ila mo palit. Mupay pa sa palidya. Ang sunog na ang simod. Mura na ko gibangot. Ha? Dasa? Para man darete. Agor-gor. Musa tanda ko eskwelahan. Bawal man kuno. Hi mga ka-Jonjon! Nanuro ni ko palit lagi kay nang nabuhi taong po. Niabot ni og panuro sa munisipyo sa Alicia kay
Merkado sa alisa nagdabos pag ilang palit sa dito. Nahurot ka mong baligya kalau is Ginoo. Grabe naman panghanjag. Bigyan kong lagi. Wa lagi kumpra na sa merkado anay mo kumpra. Kaya ilang palit dito nagdabos. Uy, daghan. Dai 500. Darapi gatos. Dahan ning hanjo. Amang lamang gipahanjo lagi karong mahalin ng taon. Musa na ako eskwelahan sa Bawa na. elementary sa Asis. Kasi buruk unsa kay ni magarde kuno Ano pwede. yung litsun na handa ng paragabi. Di man pa nangas ang estim mo na. Hindi ako muka undiha nay. Ni palit si Ma'am Cheryl. Na ini saat tagaputlong kam, nasa siya sakit diabetes. Sunod harvest ko nung magpahatod siya kay nasa siya sakit diabetes. Mo na isa kan ang kuno. Oh, pila ka. Niabot mismo na sipyo sa Alicia. Ag nga palit din Sara. Si Jundan Stevie. Diha pa inanore og utanon. Gisakay og ganang na ibao-bao. Nagamit sila trumpa. Yung pa sila talong, 50, dahil talong, 50, dahil pipino. Agila dali nga pansin kay agalang speaker kasagman, trumpa man. Dagkam yung speaker, sige taray, palidya. Hantod, gihangat na. Salamat sa Ginoo kay nahurot gud pud. Pagtagbag na mas ubos. Usa lang may nabilin. Sa pagkuha ng mga liksi. Aga sapod gipalit ni Ma'am Cheryl Piquero. Hurot na. Si Ma'am Cheryl. Basta lagi magkugi mahalinan jud. O bako pagadi nga nang aysa, nga ray motor. Na, daghan jud himo ang kadadlaw, maghimo jud og mga suman, baranakyo, jang suroy. Naman nagay pa isahay nga pati ko kakapoy na. Agaban mag-usulit ang kahimtang. Kay kuan ko naigibati. Pero aso lang mo kabalaka guys kay malingaw ko ang gibuhat. Malingaw ko manoroy og mga utanon. Bisan pa man ang ibanda mo nga oo lamang kuno mi. Pero di man nga ikaw wow. Kay na maligja man na. Aguwaw kadtong nangawat mo to wow. Pero dito ko mauwaw. Kay naanad ako sa Manila pa sa una nga mamaligja pod manoroy og mga bisagan sa diha. Pag nalili mo kang bisyong. Katawa ka nay. Ang sarap po na tuwan. Huwag mo ni mo kiti, mapagnan pa ay. Karang kuno liksi. Mungay ko siya. Mungay ko yung mama. Dili ko ka makapagang sa isang bisong. Ano din na naman dito magpagwapa? Kita dyan is meron lang naong.